kay aron basta apo nga buutan. Tabang yun. Hamat si Wako di ay. Buti Wako. Barang nilupad na. Langgam di ay, kaya mga man. Ikaw, dili, tawagon tanan mi si Wako kay aron. At nabanga si Wako kay. Di ay siya mutabang. Dili. Nagpunta naman siya. Mag-sigay tanguan ng cellphone. Uy. Dili buutan si Wako. Ha? Dili buutan. Gani, di umutan. Wala, di may mabalangga sila ko laki. Kay dili na kuan. Ano yun ko? Kada ko sa mo sa nina. Bitay man. Kapuyan eh, kay bata pa ko. Kapo yun, mga bata, abo na ning tigulang na. Sakit ang hawak. Sakit ang batang. Gani. Kada adlaw unta na ka manilhig. Yari. Dere. Wala man ko na. Wala man ko kato dere. Wala. Oh. Lagi kada adlaw lagi mo adto ka diri kay aron nilhig. Gani, sila kay wala nila ni silhigan. Ikaw dito sa inyong balay manilig pod ka. Ha? Ito sa inyong barubo manilig ba ka? Oh, manilag ko sa danan. Nga magsige naman daw kaghilag. Bitok budi ay kay sa imong mama na paut. Bitaw na imong tuhod kay. Magsige naman daw kuno kaghilag. Ya, dito sa unahan. Di apa diri sa kadong dito sa kawayan. Ang sa dana tong budto la. Walang bisa nga kuan, batong. Batong, O kalabasa. kalabasa. Ug kuan lang. Kanang kuan god. Isa. Katong kuan ba? Walang hotdog. Oh. Ay itlog. Itlog, favorito man jadi mong itlog. Gani. Ay nung agon lang. Di mo ka mukaon og yelo. Dili ay, imo bitaw ihatag ang yelo. Sige na, silig na. Wako. Tabang gud diri wako kay wala mi tabang. Tapoy kay me. Tapulan kay ka ha. Dikit lang gani lula. La, tagan ko ni mo karta. Tapulan ga. Kay Tagaan ka kay. la. Ni sabong kwarta ni mama og ni papa ni sabong. Sabog kwarta. Oh, Pila di ay? 200 ka papa niya, 200 pag ka mama ni sugal niya. Urot na, napilde. Oh, urot. Wa na mo ipalit sudan. Gani, gay pud may kwarta la. Isabong ra ang kwarta sa iyong papa, mangayo na po hinuon mo. Oh, mga yan na pud ni. Doon na tong kwarta. Pag-abti, pag-lagi kay aron na kay kwarta. Sinatag sa iyong papa kay ipasabong. Oh, gani. Sabon na to tanan, oy. Ha? Pag sabon na to tanan, bago man kay kwaon na. Makadaog. Ipi-out na. Ha? Ipi-out na pagkahuman. Oh, Ayaw, hindaog kay pi-out na. gani, daog na to na. Para dagan kay 200. Mga katik-tik, happy na kong birthday. Tagay kong cake da, be. Tagay kong cake da. Ulit sansan. Nga man yung mga tagsang inasalamat daan. O, salamat, Dana. Kato pagtangan ako YouTube kay ni Lutong Baboy. Duha. Merso, birthday na ko. Mga tik-tik. Ubal mo ha. Langay ko na labi. Ganina, patabangong sa naapay trabaho, dili mo tabang kung pagkaon na lagi, dali raman lagi ka makadool. Gani. Buti ka, ngay ko. Butog ka.
di mo ka kabalo. Kabalo, oy. Di mo ka kabalo. Kabalo ka. Di ko kabalo. Sa kabalo. La, di ko kabalo sa cellphone na. Ano, di mo ka kabalo la. Gaya mo sa akong utok ng cellphone kay makataran sa trabaho. Nya, ano din mo pag matas ka? Ikuha mo. Pag matas, ang bakti. Ambak na, bunal ang cellphone. Dili. Oo, siya mapag-ambak. Anaon. Pisliton. Nya, pag gumake, mudagan ka niya. Anaon daw yun. Di lagi ko kabalo kay Nya, makataan. di madad ka kabalo. Na. Wa man ko hilig sa cellphone kay ko anak makawa sa trabaho. Ay daay sige panawag na ka sa kwarta kay load palit lagi na mo. Nya, di pala di mo ginamot. Away sudan. Wala. Na. Boy, gisiyasa sa abong ah. Ang sawan. Natumba. Yun niya, kinsa man to. Abot, tumboy siguro to. Tumboy na sad. Oh, tumboy. Nga na ilhan man yung mga tumboy. Pagtangan ako, pag naghilak ko na, nag-anak ko no, na, pag-anan ako, na may natumba. Tumboy. Tumboy? Oh, Na. Ay, tumba niya. Ni agi na po. dili si Inday. Inday edit. Dili, tumboy lang. Tumboy bitaw na si Inday. Gani. Tumboy gani niya, natumba niya. Ni ana na po. Ang sa una natumba, unsa man to? Ha? Ang katong natumba ang motor sa una, kinsa man to? Ambot, kanta to na. Itong permero ba? Gani, nagdugong gani. Dugo. Oh, Nagdugo malagi po na imo na masama da magkalkalas tuhod. gani, nabisa. Ano man na? Nitumba ko ni mama, ni anak ko niya. Uy, Lagi, niya nagigda ko niya, nag-anak ko. sa tanas pag imo mga giguyod ka. Wala. Ni anak ko niya. Ni anak ko niya daw. Nya, pagkamangay, nag-anak sa sorry. Nag-anak ko. Ano nga siya sore? Oh, nangay sa sorry. Nasuri pa gyapon ng sakit na nga napanggos ang imo tuhod. Oh, napanggos na. Nya, pag di mong kong kilak ba? Na, adi mas di mga kailang cellphone. Kay dalo man kayo na. Dalo. Amo imo gilakan ang cellphone. Ha? Nagilak kay kaywa kapaulama sa cellphone. Wala. Di nagsilak ko. Dalo na kay mama. Di ba? Dalo. Ah. Dalo, manjod. Paspan, dalo ah. Mm. Dari. Juan, kang matas ka. Pagkanani mo. Asa man tuslo ka og matat. Dari. Kanaon. Paluksok-luksok mo nato na siya. Oh. Kay mama ak mo na. Uy, Anak apod. Pagkaman siya. Anak. Matas ka. Ikaw na po ikuan. Kabla kanina na. abiag ako sa magluksulok. Ako Magluksok. lang. Anak. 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 Mm. Anak. Tapos, anak. Tapos, anak. O, diba? Kana. Dira. Up. Sa. Uy, tatats. Tatats na inuon. Kung Tatats na kula kay. Manlingling na tag-tuwas. Dali, awa wala na ikuan. Wala na sagot, Uy, na kayo. ako mga apo nga mga laki si gila mo ray trabaho ang cellphone tanaw cellphone maayo pa si Jisa kay kuan mutabang pa sa pagpanilhig. Ako, pasag paspero kay ako ning isunog kaning dahon. Mamina ka ako. Sige rag cellphone sige rag tang.
lagot na kay ko nimo ba? Lagot na kay ko nimo. Ikaw di ka tabang. Gira kang cellphone. Labo na laki sige cellphone. Ay mga katik-tik, maura to among vlog. Hinaot nga malingaw mo. Amping ka na kaunay. Bye-bye. Iman ka balas mulay. Siwa ko ba? Sige, apil-apil nga. Minsan, paano ko na yung nang ganon? Wah. Boleh kayak sako, ikut sebab. Aba! Nah, Ay! Dala ko Kada kadaog. ganon.